Unsa tagay na may gamay o dugang idea ani ma'am. Unsa ning Home for Girls and Women? So again no, maayong buntag Ma'am Michelle, ug sa ato ang mga tagapagpaminaw. Kaning Home for Girls and Women, ma'am, isa ni siya sa mga residential care facility sa DSWD na nagahatag og protective custody ug temporary shelter sa ato ang mga kababaihan na nag-edad 7 to 59 years old na nakasinati og pang-abuso sa komunidad. Okay, 7 to 59. Okay? Tama, Ma'am City, no? Yes po. Oo, so pwede dai mga nanay dinhi. Mga naka-experience og pagpangabuso, sige daw ma'am be. Kinsa ang mga residente nato, unsa nga mga serbisyo ma'am ang pwede didto ma'am or paunsa man nga ang usa ka tawo naa diha ma'am, sulod ang atong mga girls and women diha sa Home for Girls and Women. Unsa mga grounds ma'am nganong mabutang diha ma'am sa atong center? So ang ato ang Home for Girls lain-lain tag category og clients Ma'am Michelle, no, naatay sexually abused, naatay mga physically abused, naapod tay neglected children. Then ang ato ang mga ginahatag na mga serbisyo sa ato ang mga residente is daghan ta ma'am, no. Number 1 na dira tong ginaingon nato na social services, katong ginaingon nato na case management na adira. Naapod tay ginatawag na home life services, na kung asa naghatag ta og temporary parental care, na atay ginatawag na mga house parents Ma'am Michelle, no. Naapod tay educational services na kani in partnership with MR Human Environmental College Incorporated. Okay. Makapadayon og formal schooling ang ato ang mga residente sulod sa ato ang center. Naapod tay livelihood services kung asa gina-enhance nato ang ilahang productive skills ug in partnership pud ta sa ato ang TESDA 11. Ug naatay livelihood services again, naatay psychological ug spiritual enhancement Ma'am Michelle. Yes, ma'am. Wow, no, para sa atong girls and women. Ma'am, tuod dinhi sa atua sa Davao region, ma'am, pila ka center ma'am for girls and women? Ato actually Ma'am Michelle, no, ang center na ang DSWD ang naggunit Oo. para sa ato mga kababaihan is isa lang yun ni siya ma'am na ginakiter ang tibuok Davao region ma'am. Okay. Asa man hinahimutang ma'am? Okay ra mahibaw-an. Ang ato ang center ma'am is located sa MAA, sa City Okay. Jail Road, Okay. Davao City po. Sige ma'am. Pwede ba mangutan na ma'am pilay mga clients nato dito ma'am sa karon? Sa pagkakaroon ma'am, naatay 50 ka buok na naakaroon sa 50. center. Kasagaran nila ma'am mga pilay edad ma'am. Kasagaran ma'am actually naa sa 7 to 17 years old. So wala kaayo tong mga naa sa 20s up to 50s ma'am, no? Mga bata gid Naata ma'am pero naa? gamay ra gyud, pipila ra maihap ra gyud nato. Okay, sige. So more of children gid ni girls, no? Ang naakaroon Yes. sa Home for Girls and Women nato. Tapos Ma'am City, sakto ba? Hapit na ang inyong founding anniversary, no, sa inyong center, ma'am? Sige daw, Ma'am Be. Oo. Actually ma'am, opo, nag-celebrate na mi sa amo ang 40th founding anniversary Okay. last March 28 po. Okay, okay. 2023. Oo, so muna di ay ni si Sir Lopod. Oy. Oo. Sige, salamat kayo. Nya, kumusta man ang inyong pagsaulog, ma'am, sa inyong anniversary? Unsay mga milestones na ma-consider nato, ma'am, during sa So inyong far anniversary? ma'am, no, thankful kaayo mi kay very successful gyud siya. Nitambong gyud ang ato ang mga partner stakeholders. Syempre ang ato ang DSWD Regional Management Committee na perti pod ka supportive sa ato ang center. Sige po. Ma'am, balikan ta ka kay tagaan ta kag higayon, ma'am, nga magpahibalo, mangagni or naabay mo yung mga pahibalo announcements or pang kinibang encouragement sa atong mga tingpaminaw, ma'am? Alang sa Home for Girls and Women Center nato, ma'am, diya sa Maak. Ma'am City, unsay inyong auhag, ma'am, sa atong mga tingpaminaw karon? Labi nas mga sa tanaw nila, ma'am, naa sila'y ika-refer, no, na client diha sa Home for Girls and Women, ma'am. Asa tamo adto, unsay himuon, ma'am, og dugan pang mga pahibalo ninyo, ma'am, diha sa Home for Girls and Women sa DSWD, ma'am. Yes, ma'am. So bahin sa mga kababaihan nato na nakasinati og pang-abuso, no? Kamo pwede mo duol sa pinaka
pinakaduol sa inyuhan na Local Social Welfare and Development Office kay ang atuang social worker dira sa LSWDO mutabang na ma-assess inyong kahimtang kung kinahanglan ba mo og protective custody og temporary shelter, no? Kung need ba mo ma-refer sa atuang center, Ma'am Michelle. Sige po. Ma'am, ang inyong Facebook, doon na ba may Facebook page, ma'am? Actually, ma'am, ang amuang Facebook page, wala gyud mi amo agyod, no? Okay. Ang kanang atua ang DSWD Region 11. Sige po. Noted on that, ma'am. Og salamat kaayo, ma'am, sa inyong kanunay nga partner nato dinhi sa Aremendava every Thursday, no? So sa ato mga tigpaminaw, ma'am, kung naa sila mga gusto nga ipangutana sa mga partners nato dinhi every week, ma'am, amo lang pong i-refer sa inyo ha, Ma'am City. Daghang salamat kaayo, ma'am, for your time this morning, ma'am. Yes, ma'am. Opo, daghan salamat pud kaayo, Ma'am Michelle, ug sa tanan tagapagpaminaw nato. Kung hatagan ko karon og time, ma'am, makahatag og message ato ang mga tagapagpaminaw, no? Kita magtinabangay para sa isa ka bow-free community, no? Na kung naamoy nahibal-an na kaso na pang-abuso or kamo mismo nakasinati og pang-abuso, di mo magduha-duha na muduol sa ato ang mga otoridad. Yes. Isama sa amo ang ginaingon diri sa DSWD, ma'am, amo ang tagline na bawat buhay mahalaga sa DSWD.